Daghan gyud kaayo ang mga nangutana nato kung unsay mga tambal niini nga mao mga balatian. Dayon og ato ang tubagon nga mao ni nga herbal, di daw nila kaya kay ang lasa pertigyong pagkapaita. Napoy miingon nga pait-pait pero di gyud kaya. Napoy miingon nga di makaya ang kanang baho. Basta tambal, ingon ana gyud na siya nga gawas nga lahi gid siya og lasa. Ang iya pong amoy medyo nagid siya kanang di gyud makakaya niini. Swerte kung adunay mga tao nga kaya nila ang baho ug ang kanini ang lasa. Pero nagit tao nga di gyud nila kaya nga tunlon ang herbal. Mao na nga aduna ko'y tips ninyo ka ihatag sa mga arti kaayo ginhawa. Inyuha gyud ni para gyud nga maulian gihapon mo sa inyong mga balatian. Bisan pa sa mga dili arti o ginhawa, pwede ni nato gamiton kitang tanan. Pwede ta mo gamit niini. Pagabuntag sayo, pagbangon gid ninyo ana, ang inyuhang unang buhaton mag-inom gyud mo og maligamgam na tubig kanang init-init. Mao na siya imong imnon pagbangon gyud nimo. Dayon likayan nato ang mga pagkaon nga tamis, sobra ka parat, sobra ka mga mantikaon kay maunay makadaot sa atong lawas. Labi na gyud sa mga soft drinks, mga karne, di nato palabanan. Mukaon ta karne ginagmay ra, di nato palabanan kay mao na siya sinugdanan sa bato sa abdo kana mga karne. Di gyud pareha sa utan o gulay nga mas makaayo pa sa atong kalawasan. Hinumdumi nga kung manambal na ganita, dili ta mag-abusar sa ato ang lawas. Nagsigitag panambal, mahimong walay bili kay gasigi pud ta og tulon kaon sa mga bawal.